kasagaran sa atong kinabuhi bisag kamo asa man gyud mo mopahuway sa balay o adtos opisina. Sa balay. Asa gyud mo mopahuway Balay. sa balay. Bisag ako balay man ni akong kumbinto, iguban ako og misa adto din ko kumbinto, lingkod-lingkod or higda-higda, de kapuya misa, kapoy kay misa. Kanang adto kita sa balay mo pahuway. Pero daghan kaayo ron nga pamilya nabungkag, nagdivorce. Daghang mga pamilya ron nga nagkinusmuray ang naong diha sulod mismo sa ilang pamilya. Di na gani magdungag kaon, di na magtinagdanay. Saman, tinoo dili. Mao na. Wa nay pahuway. Si Kristo daghan kay mga symbolisms ning iyang gibuhat dinhi sa atong ebanghelyo. Murag di na to mahurot ba og exhaust, pero nindot kayo giayo niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Nasuko ang mga leaders sa mga Hudiyo tungod kay nag-ayo siyag masakiton sa adlawng igpapahulay. Pasabot nga si Kristo di ay anha ta niya ayohon gyud sa lugar ug sa adlaw nga igpapahulay. Nya unsa maroy atong lugar nga pahulayanan? Ang balay. Og mupundo ka diha sa imong balay, di ka magsiglakaw-lakaw, di ka magsigig computer, di ka magsigig cellphone, makighiusa ka sa imong kaubas balay, maayo ang imong mga sakit, maayo ang imong mga balatian. Saman, sakto dili. Nya ang adlaw to igpapahulay kay Domingo man, kung ang pamilya manimba inig ka Domingo, maayo pod na ang ilang mga problema, ang ilang mga sakit ug ang ilang mga kasakit, maayo pod na basta magsigig simba. Nga panahon sa Domingo, 11-. Nya kamo karon saman, gusto mong ayoho ni Kristo? Mao na. Matod pa ni Kristo diri pag-ayo niya sa masakiton, 38 katuig na nga masakiton, murag dili ni siya paralyzed, pero maglisod tingalig lakaw unsa kay sakit ani. 38 naman katuig nga maglisod man siya lusad ngadto katong tubig ba iniglihok sa tubig, mugawas man ang iyang power, healing power, maunhan kuno siya sa ato pa murag galisod gyud ni siya lakaw, di sa tingay paralyzed gyud kaayo. Pero basig parihan ni aning akong igsuon nga ni aron dinhi akong maguwa nga makalakaw man tuod pero hinay sad kaayo. Nana mao na nga di siya kaabot didto, mahunong nagkusaong tubig, awa na di na siya maayo. 38 katuig. Ang giingon ni Hesus, dad-a pas-ana ang imong gihigdaan. Unsa mo nang gihigdaan? Asa man mo higda sa inyong balay? Anha sa imong katri, banig. Kamong magtiayon o manghigda mo, asa man mo higda? Ana gyapos banig or sa katri. Nya magtupad mo dili. Tupad. Ha? Kamong ba nag-asawa magtupad mo higda? Mao na siya. Part ana nga meaning dada ang imong gihigdaan, pasabot kanang kuyog nimong higda, pas-ana na sa imong kinabuhi. Mao na ingos Kristo, take up your cross. Usahay ang kanang imong tupad og higda, mao nay cross nimo. Kanang imong kuyog sa pamilya, mao nay cross nimo. Kamong mga ginikanan, kanang imong anak, mao nay cross nimo. Pero pas-ana na kay kuyog na nimong higda. Kay usahay ra ba ang makaparalyze nato, ang makapastress nato, ang makapaluya nato, kay di na taganahang mukuyog sa atong kuyog og higda. Kamo mga asawa, og di na mo ganahan mo higda kuyog sa inyong bana, kay daghan kay siya bisyo.
Daghan kay siya kasakit nga gihatag nimo. Unsa may mahitabo? Way lami ang imong kinabuhi, pero pasana ng imong gihigdaan o apil ng kuyog nimo higda. Dadaan na sa imong panaw sa kinabuhi. Basta lagi maayog yun ka. Unsa man mo motuo? Nganong akong nagisulti kay pulong manis Ginoo. Nya kanang pulong sa Ginoo mao nay tuburan sa tanang grasya. Matud pa sa unang pagbasa sa Book of Ezekiel, ang grasya sa Ginoo gikan sa tagakiting hangtod na tagatuhod na tagahawak hangtod na gyud nga maglangoy na siya. Gitawag na niyag suba. Suba ba sa grasya? River of grace. Ang ingon ana ang grasya sa Ginoo, nya matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang tanang mga isda nga naa diha buhi. Ang tanang mga kahoy nga nanubo sa kilid aning maong sapa, dili malaya magsigi ra gyud pamunga. Pasabot kun anha ta magsubay ba sa dalan sa Ginoo sa iyang mga pulong, pirming nindot atong kinabuhi, why COVID? Why COVID? Nya kay karon wa man sa tay subay-subay sa pulong sa Ginoo, ug musubay man ta layo kayo, distansya kayo, bisan kay dinis pagpanimba, di man mo paduol sa altar na manglingkod anas mga layo kayo. Kaning ni as duol, congratulations. Pero kamong magsigig pili palayo, palayo. Ilhanan kayo mo, bisan sa inyong balay, layo kay ninyo ang pulong sa Ginoo. Nya karon unsa may pinakaduol nato, ang pulong nga naa sa cellphone gikan sa atong mga ka-textmate, sa atong mga ka-chatmate, gikan sa mga tao nga nagsigig bandilyo anang ilang mga TikTok, kanang ilang Facebook, kanang ilang mga unsa na dihang mga produkto nila, paputi snaong, pakolors buhok, unsaong pagpanindot ang kilay, mga kuko, tanan, o kanang mga porn, nga gikan sa mga malaway kaayong mga tao, nga gi-share ang ilang mga laway nga mga buhat, na naghubo, uban pa diha. Kita lang nung taan na usahay. Muna itong, maunay atong gikalingawan, maunay atong mga computer games, kanang ilang mga games diha, kanang ilang mga kunuhay, mga unbelievable nga mga talents. Maunay atong gisigyag tan-aw, pero ang pulong sa Ginoo nga maogi tuburan sa grasya, sa healing power, wa na no nato tan-awa. Naama sa diha sa cellphone, naama sa dihang Bible, naama sa diha ang mga lives of the saints, naama sa diha ang mga pagtulunan, mga walis pare, apil ng wali ni Padersiano. Naam sa na diha. Nya hay may inyong mas labing gitanaw. Kana bitang anay muhatag nato dinhi ba og slot ba? Father, unsaon ako pagpadala sa kanaganing akong hinabang sa inyo kay mo palit unta kog slot, Father, di ang magugko sa layo, unsaon nako pagpadala? Sige baya Dios kog tan-aw sa imong misa, Father. Mahibuong ko ngano og sige pa siya tan-aw sa misa, sa tibuok yung misa, kakita gid siya nga inigkanta sa offertory. Kanang atong online nga misa ba, inigkanta sa offertory, ato man nang i-flash diha unsay atong mga account numbers, unsay atong mga ngan, unsay cellphone number, unsaon pagpadala, naman diha tanan. Nya mangutana, nya sige kuno siya tan-aw sa misa. Sakto na. Isa unsa di imong address, Father? Nya siging flash ang akong address diha, samtang maghumili ko sa atong online nga misa, magsiging flash ang akong address hasta akong telephone number. Nya mangutana, ngano ka ni siya? And unsa di inyong schedules misa diha, Father? Nya sa atong ending sa atong misa inigkanta ng final song sa atong online nga misa, gi-flash man diha atong schedules misa dinis parokya. Mangutana pa gyud. Bebe, ngano man kono be?
Wa lagi mo focus, kana bang mutambong kas misa, imo lang paminawon ang humili, nya tuwa ka ditoy gibuhat, ana sikag buhat nya, mukalit kag takiki, gilingawa gining father, pero wa ka maminaw, wa ka mo tan-aw. Tanawa sad bisag bati kog naong, tanaw tutok sa screen. Basig na day kay makita diha nga mga gipangbutang nga notice nga wa magtingog, ang tingog raman sa pari nya. Napay moingon ako pa din, nindot kaayo og tingog ang inyong singer oy. Congratulations brother Rene, nindot kay tingog inyong singer. Pero unsa ganito kuan pa din, unsa ang gani pagpadala diha sa inyo, na kay account number, na kay mga account number, na kung nagtan-aw pa ni siya screen samtang maminaw siya sa kanta, ano mao lagi na ikanta ofertory na magina. Ako lang ning gipanghisgutan kay usahay ba ang ato bitawng pagpaminaw sa Ginoo, panahos bisa, panahon magrosaryo ta, dili ta duol niya, dili ta wa na to siya ba dad-a sa atong kinabuhi, wa na to siya gi-integrate sa atong kinabuhi, nagpa-entertain lang ta usahay pero wa magpa-integrate. Wa na to ba gisagol sama ni Ezekiel ba nga nisagol siya sa tubig, nilangoy siya sa tubig, sama sa mga isda nga diha gyud naghumol sa tubig, sama sa kaniniang mga kahoy ng ilang gamot tuwa gyud ni tugkad sa baha sa tubig, sama sa datong paralyzed nakig-istorya og mituman gid siya sa sugo ni Kristo bisag wa siya kaila. Tay usahay na imusulti na tong tarong nga pagkasulti nya wa ta kaila, atom kinsa ko kang musulti nako. Diya betay ka usa nga kaning diha sa kuan ba, diha sa sakyanan nya ang kanibitang sa kaning nag-istoryahanay nga siging libak sa ilang isig kataw, murag kinataw-anay libak niya akong gitan-aw niya, pagtan-aw nako, tan-aw sila nako, nako di ra ba na mayong manglibak, gianaan ko sa mata. Brad, ter di ra ba na mayong manglibak, unaan ko kinsa ko ka. Labi na pagtan-aw sa di pa man ko ato pare, o pa man ko ato eskwela seminaryo, karong pare na di naman ko musakay jeep, inuba naman ako sa kanya. Di ba? Sa una, kapyot pa ma-jeep sa una. Yan, lagi ko yung matupad ba? Ikan ko sa trabaho, naman ko simbahan. Di ako sa ingan, di ra ba na mayong manglibak, sulingahan ko kinsa ko ka, okay lang ni mo. Karon, kailan naman yun muna ako, no? Kailan muna ako? Kisay nga na ko. Father Obon. Oh, Father siya, no? Pero sultihan ta mo, higugmain yung kaaway, maminaw mo. Tangtangan na inyo mga koral, maminaw mo. Padakin ang agianan sa karsada, maminaw mo. Storyahe, nindog tayo. Lagi na.